Ganun, isunod man mo! Sunod ba kay... Hinay palang wifi, nag-email ra pa mi. Mapildi mi ani, bantay lakas mo ah. Wa mo makita ni pangalanan eh. Global man eh, sagasa mo. Abot na eh. Paa nga, itong gahapon eh. Abi na og kwarta na. Imbis first time na ako makabulkit og karahay. Yutang pa. Kung dili tagok ko na sa adik kog liki, masumbagan. Utangan pa. Murag malas naman siguro ang pambulkit-bulkit karong panahon na bay. Unsa na po ka nindot isuri karong panahon na bay. Kana mga kwarta dayon ta ba? Ay, kabulan ako. Sigurado na dyan ang kwarta na to ba? Kuhaan sa na ako sa balay bay. Wi-Fi mo na, Wi-Fi! Wi-Fi mo na! 5 hours! Jeez! Stars! Syaro, dili po ko makain ka man ng tarbawa. Suro na ang Wi-Fi. Tingnan na lang sa unahan, be. Basig na imuhulog dito ba? Wi-Fi mo na! Wi-Fi! Wi-Fi mo na! Wi-Fi! Wi-Fi mo na! Global le! Kusog tayo ang signal! Wi-Fi mo na! Bye. Panaw sa ko ya, bay. Oh, sige, Sit sige. ron, sit. Sige. Ay, ate, naglag pag ganoy. Ay, wasa. Ay, Ilom na ba? Kay madunggan ang mama. sama na ay. Nainap sa hinaya pag yung wifi ay. Pa-connect lagi ka. Sige, pwede ka reklamo. Sayang Hilom ko na ron. Sayang ka kung points mo. Sam. Hilom ba? Hilom. Tula ra dia. Paano na? Pili dito tani ron ba? Wi-Fi mo na! Pak. Wi-Fi mo na! Wi-Fi! Wi-Fi mo na! Bert, tabangi ko ba? Wi-Fi! Bert, Wi-Fi mo na! Bilyar, mas kuha nito na bay. Lumaom na si surog pamukit sa una. Wi-Fi mo na! Wi-Fi! Wi-Fi mo na! kina Bert. 5 hours! 5! Uy, boss! Samay mo, boss! Taga kag Wi-Fi, boss! Sama to. Bilyar kasi kuha ba? Ikaw itong mulkito no? Dili, boss, ay ako matong kambal, boss! Sa kambal. Na ikaw, klaro kay mo na Sama na kul. Hindi ba kay naan sa las kuha ba? Laro dito kasi Dili mo to ako, boss! Ako matong kambal, boss! Dili Japon tarungan. Tumbal lagi na ako to, boss! Nang inabuhay na makugtarong ako, dili! Ilis ti kag mga negosyo ng mga lahi no karon di ka mailan nga ikaw tumulong kita eh. Dili, ay! Kambal lagi na ako to, boss! Sa detraso na Okay, bay. pugay ko. Napasinglan, maka ninyo, boss, nga! Wi-Fi, man ako gidadlaw, dili man bulkit! Hina bay. Ay nalagi. Kung ikaw gibitaw tong mamulkitay bay. Dili, lagi to ako, parera mang duwa! Kumamulkitay pa ko, bulkit ang taong gidala, Wi-Fi man eh! Ging nang kambal lang ko to! Sorry ba among negosyo? Lahi po na yan, lahi po na ako ah! Amo ba? Kasi binuod yun po bay nga kambal to niya. Nang nang wifi mo kusog na. Tulog kami dapat kay Dula mi email ba lag kayo. Ay pugay bulabog bay kay sa mo biya ka nag-connect ng wifi. Ano sa kabalo ha? Kagdiri ka. Gusto kay boss ay, demand ka, 5 hours, yang 10 hours! Mong hulog na, para kwarta ba? Asa des mo 5 no? 5 hours na emojis 10 hours. Tani. Tulog na boss ni. Meron niya, hulog na mo! Walang pangalan na boss. Nako, to na pud bay. Dali, para mo! Ya, mo tingog. Dito ka bay. Mas mo. Atay. Ya, hulog na mo! Oh, malabos. Ya, atos ako dito! Oh, gan kay ba apo pangin email ba. Gani. Ya dong, gusto tayong wifi? Okay, boss. Ya, sige, kay sure pa ko sa una na! Oh. Sige! Kapitan na nakuha to eh, bigyan na nakaligtas ko sa adik! Patay bay, basig mo hinay ni bay kay lakaw sa. Ito no? Tindag ka basig. Tara. Hindi tani ron ba? Tara Wala to. siglan. Rasong. Wifi mo na! Wifi! Wifi mo na! Wifi mo na! Wifi! Wifi mo na! Bay, layo na siya bay. Tara. Wifi mo na! Wifi mo na! Wifi! Bro. Ibong papa mo to, dagan-dagan. Lah, sa. Bro. Ibong sa mo to bay. Bro mo to gigud-gugod masiro to nila tong nagsuri-suri wifi. Kaya tinapay bago wifi no. Saka na pong kabuhi sa utok ko to ba? Kasan nila to eh?
Atong mga magkita itong Japan Ay, rin. oh, sorry. Apa sih? Pagbukod-bukod dahil sila na bahala daw, no? Kung saan sada? Suyaw na di ka na suri-suri ka ng wifi ko rin ba eh? Yan na, sunod man mo! Sunod mo kay... Hinay palang wifi, nag-email ra pa mi. Si mapildi may ani, bantay lakas mo ah. Wa mo makita ni pangalanan eh. Global man eh, sagasa mo. Abot ni. Yaw ano? Pwede rin mas balayan eh. Saan ang global? Grabe ka bulok na ba ninyo? Ilan mo kasabutan sa ng global? Kanang look up tibok kalibutan ba? Kagin mo grade 1 wala. Ah, mao ba? Ang graduan ka ba eh? Loy, paditsom para mamagin 5. Ikaw, Kula sa high school ko dito soy. tara, pasi to pang grade 1 na nakatapik.